ma'am, kaon to mga
So di ata karon dili mga bayno sa San Carlos City. Usa sa mga malambuon na syudad dinhi sa Negros Occidental at pangrani sa kuan sa Toledo. Kaya duyog lang ta ning ilang kuan kaning ilang kausahulugan sa Penta Flores Festival. So niya bayno mga tao bayno pwede lang daghan sa mga tao. Daghan po mga taga Cebu nga di adere. Anyway, da ko ani diri kaning dan kay mga Bisaya po diri. Okay, unsa may ayon to ani ron? Ha? Nguyap ra dia, nguyap. Mura mingaw ron ba ro? Ha? Adi di ka wato center mall. Mingaw rin daw, makabitaw nga nakuha sa ko, lakaw sa ko kadiyot. Ano hila dia? Hila dia. Ana sila diri ron? Plastin Mart. Oo, no. Bako mo kuan pa, dako kay nausab. Dako kay nausab ang kuan, San Carlos, no? Mura maglupigo ng Cebu City, silang City Hall. Oo. Kita ka sila City Hall, mura condominium. Ano ba na mala? O ka ganina na humano sa mo, tang humana, no? Dako sila City Hall. Ato ko ang atong yun dako, bro. Dako man pulsa. Mausa na. Law pa pulsa. Ya, unsa may experience mo nilang ba? Unsa may kuan nimo kana neutral lang da? O unsa may Lagi na. walang no? Wa patay ka na kuan mo pa may pagkos pandemic, no? Karon sinulog pohon. Ato pang panidan gyapon. Igo man sinulog adto na sa kuan sa singanan nila katos Dinagyang Iloilo, no? Oh. Dapat ito na adri at mga amigo ba no, daghang mga kuan ri. Daghang mga taga Cebu nga ni adri karon bud. Nga di bisita. Kaya mga amigo sa natong dito sa Luzon, mga artist ni sila, mga Tagalog. Kaya ano ilang simbahan ba? Oh. Na. Ano ilang simbahan? So tong kuan diri bisitao na to karon. Ya, pau. Tara sa ka? Ha? Iya ayo. Balik ko na dyan ka? Oo. Okay. Muping ka? May bayad. Para magkuhan. Single ha? Tagang May isunod. bayad. Sige, video lang. Pinta Flores, kita. Pwede slowbot patato. So kuhan ba? Ako. Kapay mo mahina. Sumano ba ino? Dagan tayo kuhan na. Adi pa man sila. Ako sa nato. So yung ano ni mga bay? Mostly sa kuhan. Ini sa Penta Flores. Lahi ni siya sa kuhan sa hen. Unsay pasabot Penta Flores ba? Unsa man siya kanang Paint a flower. Penta Flores. Sa ato ba kuhan din siya kanang kinachila no? Yes. Oh. Bitaw dayo turista na bitaw mi. Sige lang kay kami sa dire mga turista sa dire mga turista may mga sagoy. Kita taga Cebu mi niya. Taga Cebu man admi. Actually masakay na. Sa bitan niyo Cebu ma'am? Sa Lapu-Lapu. Lapu-Lapu. Oh, hapit naman sa Lapu-Lapu. Sa Lagi. Pizza 20 ba no? Oh, see you there. Okay. Abot ang to. Kini dire bay sa kasagaran sa mga festival dire gid. Para na mga sinulog niya sa to bay sa kwan sa Iloilo no dinagyang. Nya panagbingga. Lahi ang Penta Flores bay kay dili kay patok ang kwan dire kanang hila. Oo. Ari ginasnaong kasagaran. Syempre, oy. Kasagaran ginadiri. Pindira ko na So kasi kuan mo mahibong mo nga. O kani mga kuan kini mga Oh, himori mo de. Himori mga mo. kuan gini kanang mga artist gini nga mga kuan sa mga taga Cebu. Pero mostly dili kuan gini kanang naman ay nakalaka ng itag. Ay, nakapundo. kuan di ma'am. Man, magpapit. Katay mo ngingo nga pinaplower mura pangagpas pa to nimo man no. Hindi sa pangagpas. Mao pasabot yan ana. Paitan ni dita kasabaw gabaw no usay kanang kuan no. So mo na bay ngania ta dili bay katong sayron unsa gining kuan unsa ning klasiya sa festival ning kuan gining Penta Flores. Nya kuan pa ni siya. Papahena gid mo niya, mag-wait lang mo. Kultura ni nga kuan. Paunahami kay mga tiguang man. Kultura ni nga dugay naging panahon hantod karon buhi pa. Gilabas kada tuoy nga naputol sa pandemic. So mo na nga. Sa una bay diri. Ari mi diri mag-display sa una nya murag nausab man gud.
Bay nasa ko sa kuan bay sa San Carlos bay ako ang kausap bay. No, nagasuroy ko dito sa Loyo. Kaya ang ilang City Hall ba? Dako ba sa City Hall sa Cebu City? Murag ka ng kuan, murag condominium no? Grabe San Carlos ni kuan ba yung San Carlos bay ni Asinso ba yung San Carlos? Two weeks lang katahin na. Binteng ewan, isabol. Indutan ni pagka kuan ba yo pagka trabahoan ning kuan na. Kini busing imo ning obra. Oh, Asa dapita ato busing? Remedios, Barangay 3, Barangay na dali sa San Carlos. Carlos. Ilelas na bay? Dong bike court ko? Ha? Dong bike court. Yung bay ko. Oo. Ikaw? Sabo. Sabo? Kanang unsay kahoy nga gigamit ani bay? Mau gani. Oh, mo gani? Oh. Kuya wano? Napurma sa nimo no? Oh. Kagahi ana? Humok na. Basta mahayag lang kami. Sa kuan gina sa abilidad gina nimo no nga kuan. Unsa may gisundan nimo ana bay? Unsa Wala, una? Una. Kaya grabe ay. Kuya wan tuhan ay. So atong kuan biya, atong bisyo balik ka? Ha? Atong bisyo na ko balik ka? Gusto ka. Matod pa niya iyar gini hunahuna tanan bay sa taon tadok unsay ang nasod sa hunahuna mao ni ang gawa so. Imagine na ninyo bayo. Grabe bayo. Grabe liso sayon ganin tanawon bay pilpil lisulan ni trabahoon. Sayon nang gaiyahar ning hunahuna bay. Napagi ko noy. Unsa ganito nga na ningon ni bay? Buti-buti. Oh, buti-buti no. Pagilain. Wala. Kadaghan yan nila. Yes. So napilain. Banay. Ayo di mo. So kani ba iya ha? Barko niya ha? Yes, galyon. Called galyon. Ancient ship. Uy. Kining pero natural baligya ginan mo boss no. Oh, Pila may baligyan mo ani? 30. 30,000. So kung no kung ako ay pasultio na ni Benom bro-brato ra ba gini prisuha gini. Ikaw. Kay kuan guni kanang mahal man gani king tattoo gani. Oh, gani. Nam gani 30 nga dinero oh. 30,000. Lain-lain magudang kuan sa tao. Pero kani lisod ni siya nya baligya lang 30 niya kalisod nila po. Kani katimo ma'am. Tara, 40. 40 din sa kuan. 40. Yes. 40 kunan. Sir, tubig. So Tubig. inyo aning duha ma'am. Picture eh. Kailangan Ini wa dito ni. Paloy. Paloy? Grabiha ni lang. Yes. Lisuro ni motor ka ba no? Ha. Kani laway atok na ron. Lisod gi kani kani bitaw yang mura kana mura yang kani oh. Kadugay mo. Kana lang sa baba. Asa na? O kani oh, kadugay mo human ani. Oh, yes. Ugay jud. Sama kahoy. Grabe ta. Kahoy. Unsay kahoy gamitan nito? Nalimot mo ko sige. Lain-lain Ilan na siya na, pila? 800. Barato rin kayo. 8,000. Ang tattoo gani nga. 800 oy. Ang tattoo gani 800. Nan Yes. samot ito. Guwapo po nimo oy. Kana noon 40. Barato rin. Barato ra kay sa bola sa una gamay ara mo gibaligya ni adto pag yun pala pagkahalin. Less Grabe than ba? that. Kamuray ka ubrana. Ani akong magulang kana akong bana. Asa gi kana? Ni apil. Di na sa remedyo. gini. So niya mi dili. Oh yes. Nagtapok mi dili Hostel ba? mo gyapon. Kay na-amaze mi ilo trabaho ba nga. Grabe ani napailain gyud. Yapay kataw. Yay. Papaking sirina. Gani gyud. O kani pong balay-balay. Made of bamboo. Grabe Ginoo ko Akuan nila. kanang Sus. Ngayon. Grabe lingo-lingo ko nila. kana bulak sa tubo. Lisod din trabaho abe. Sus. O sige. May na-post nimo para maari ka. Kami manatuoy magimi manghinaay magimi pero ako diyan kati kibratuhan na jud ko simbaligya te. Uso sintos. Barato ra gyud, barato ra gyud. Mahal ang hina ganyan nga. Yes, sakto ka. Yung mga burakay ni mahal kay ni. Di ang trabaho ba lisod kayo. Pagtrabaho gyud. Di ibaligya lang brato. Burakay mahal na kay na. Mahal na. Paliton is mo parinid. Pagkato na kong Cebu, gitakya gusto kong 50 ka buok, kailangan kong ibaligya. Kani sa bay Siyem na kong Cebu, wala pa tayo COVID. Gani. Kani tinog gini siya nga sungay. Sungay sa Kabaw tinog. Sungay sa Carabao, tunay na. Kami te kamao ni yung trabaho ani. Imubag. Oo. Pero kani ba kani galingon-lingo ko ni trabaho ay. Kana. Ngilngig. Ngilngiga ni trabaho noon. Oo. Bay ako bay mohangi ako bay kung nakakita mo ani bay. Di mo magmahayan. Oh, te, unsaon man ite? Wait tag nimo balit eh. Ay, Asa ba? up to you, i-post lang na.
Naroon kami diri sa Remedios. So, ilado mo diri sa kuan yes. sa San Carlos. Ilado. Kisa may nga na to, te? Ako tan sa pagkadalaga, gidan ko ako tong partner. Ay mo tong partner si kisa kito nga ato niya? Sabong. Sabong oh. Ina lang sabong. So, Sabong ilado diri sa San yes, Carlos. oo. Okay. Kay, So, lalo kuan, na siya kay bata-bata pa, basketball player na. Oo. Bata-bata pa, lado na siya. may ibutay salas mas sala. So, mga bay, mo mo diri San Carlos, pangitaan lang ning pangalag Sabong iladom sa Ginoo ni siya. Oo. Nya basi napan ni sila yung mga display dito sila kani ingnon dala ni murag example lang siguro ni sure gi ko Only na lang na. o mao na lang ni so may posibilidad Ang nga may mga yung anak katasa na sold out na. oh Ang usa to na sa gawas gidala. so may posibilidad dito pahitag na yung order niya kuan lang Dapat siya gi mo nga gamay-gamay ani. Gamay-gamay ba ani? Sugda na niya. Oo. Moro ni kaya nakuan sa tanan. Laban yung anak na katasa. Gamay. so bay nakahinumdum mo sa di pa lang dugay gipahayag sa atong kani presidente nga di daog karon si Bongbong amatud pa niya nga tinudoon nagiguno ni nato ang pagsuporta labi na ang mga scientist no gipatawag kaya nung trabaho na ning mga natural resources kaniya sa itong nasod and of course appeal ang mga local artists patawag man ni ngani mga artist man ni Yes. yeah, mga local artists ni diri sa San Carlos so ato ni silang kuan bay ato ni silang suportaan bay sutihan ta mo bay pero gyud baratuha bay way binuang oh Barato di, na gyud na. 800 So, ang pagkulit ana. 800 din Oo. kana 800 ang ngayon eh bayad 800 eh dapat yun na nini nagilis drink yung minimum nila minimum Sige lang. kani po na Mga Boracay mahal kayo ni. 800 so puti ka nang trabaho ataw ni Sa una nga ako ngunani. Ato Kami pa. kina po ni. 200. no kana 200 oh Napo yun. Ang sus base ako niya. tagaan ko yung disindot patlabaho ko na di ko matrabaho ano kaliso na ng trabaho Isod yun. Nakansi kasi nadlaw. ang trabaho giba na kanilang paggunting-gunting lang ana oh Kami yung parts oh. nya ang sasud Gasod, halo. na okay mo jang dulito ni mura gyud kanang mura sa balay nga tinuod Oh yes, oh. Lain-lain ang pero forma. mga bay sus dapat gini suportahan Lain-lain sila ang bay forma. oh napag ang kanila sa ni siya Lain po ni sa forma. Dili. Manin niyo, mo gini kuan mo gini kanang sakaraan gyud mo ingani kita tong balay sa una. Oh, na siya mga kuanan sa. Napagi mo lamisa, oh. Lamisang gamay. Kuan napay murag sagbot-sagbot. Oh, sagbut-sagbut apil na na. Oh, kanipod, kahoy Grabing utok ko eh. pagputol sa kahoy. Paggabas lang aning gihimong tablang kuan. Oh, ang kani di ba? Oh, cost. Oh, cost time. Makita ni mo ba sa ka-creative sila ba kay kani sa putol na ni nga kahoy. Kani ba putol na ni. Ang cost na So ang ilang gibuhat, ang putol nga kahoy, gibuhatan og bayas babaw. No. So bakuan ba gid ni? Ya kani bagol oh, putol nga bagol. Okay ra pod. Kunya dayon ilang gi grabe. Bulak sa tuburan ni. Kani, bulak sa tubo. Oo. Bilaw. Oo, bilaw. Mga talented gid eh. Bilaw. Lingo-lingo ko. Nay, hands down ko ni mo nay. Ha, okay lang, okay lang. Bitaw, hands down ko di gid bisod. Galingo-lingo ko sa trabaho. Oo. Ang amo lagi matabang ani amo ning kuan I-post lang pa. ipahibaw gid namo. Ani ate mga Pilipino bay nga Sinaay mga kuan. Ibol pa. Talentado. Ibol pang kamot. nya makahatag ni o kuan makahatag ni siya o influence sa ubang mga batan-on nga mangundang ta ng mga bisyo ba nya kani men yung tutuki bay. Oh. Kung unsaon ni siya nga ato ni silang sundon. Oo. Ang ikon ninyo palihogin taon, dangan taon na ninyong bisyo kay wag gid tayo makuha ana. So kanili sila mo ni ug gana kasi ganahan. po ni siya nay. Kana 8 nang among silingan ba nakabana og dito corner. Oo. Palit. Sa una bay pag usog gyud ning crops diha ana mi mag-spray sa una. Kaya may puro kabantay siguro dati katunay mga sungay na mo tiba nga gihimong bagang uban. Oo. Ana ako makakuan ko ni relate ko ni kay Oo. ingani man among trabaho gi sa una. Oo, Ana ang nakapasiga lagi sung mata kay kanil gi trabaho agit kanil gi di ni makahiya naman ni. Kamao mo mihina, kamao mo tatlo. Lisod kayo ni. Kani kuti jud kinsan na ni. Bisan man gani ka nang amo nang hihina oh. Ang lagdaan. Dugay gyud na mahuman. Ulo. Isod na kay ulo no. Oo kani oh. Oh, ang bangkil na nganganga na paakon karon ana. Unta ang ibutang nga ni pula.
Wala din ba? Pwede sa niyo pindala gid. Pero kwan siya kwan Hindi mo siya mo pa ng pinamukbang. Gangan na. native siya ba no? Oo. Ang inactivity ba? May mix na nga. Kwan siya. Detalyado kayo. Ikaw na lang yung butang ballpen ko lang. So bay, kani bay ha? 800 sa gini bay. Di gyud mo magmahay ng presyo wa gyud. Uy. Di mo magmahay. Kung kamaho lang gyud mo magunahon na kamo na lang ipuno gyud. O mas maayo nga mapunan. Eh kibalatuhan lagi kun nilang baligyan nilang 800. Ako, maghina ko diya ron. Bayra ko, di kong pag 800 sanay, katupin mo man na. Dugay jud, dugay jud. Dugay jud ang kanilang daang paghimo. Parang pa kayo na 1K. Dugay jud Ako kayo. dun eh. Eh, kuhan kayo ni kanang, sanay, ano, detalyado kayo. Oo. Iyang mga things niya niya, kani. Sa ulo na lang ka mawala. Kasi katuo mo nga, nagtuo mo nga, kasi pataka ni, doon na ni concept ba? Yung kaniyang ko, doon na ni sila eh. Ambot nabang sa galing kopyahan si Kuya ni. Wala. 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 So yan ay imagination na gini niya. Yara gina. So napagi Sa kaning mahimo lang gid niya gyud. kaning mermaid pero Wala kaning na grabe. siya gisunan. Grabihan eh, may imagination ba eh. Wala siya gisunan kana wa ko lang ipagsunan. Mahimo lang. Oh, yan bagbaw. Adto na din bagbaw. So yung nanay ba niya napagid siya ka na mura buti-buti lain sa ningat trabaho. Napagi mura hagdan-hagdan diri. Ano may imagine mo ba? Grabe sa imagination ba no? Yang imagine ba nga nasa sa barko, saka sa dito. Yung magtagay-tagay sila dito. Sa ka barko. Oo. Kani ana ni sa barko ni siguro na kayang kulang ko. Ah, grabe ha naman ani hasta pag niyo. Ang grabe ha. Ah, Bintana. ngingigay. So bay, kita tanya pohon bay. Kay yung kabalik ta San Carlos pohon. Gusto sa pinaka-paborito na ko diri bay sa San Carlos City kining ilang murag coffee shop nga native gani. So para bay, dadon ta mo dito. Sumo na siya bay. Kung gusto ka magkuyog ta mga pita, wala ta diha. La sige, kuyog ta. Kan gi mga pibay no. So, ting daghanan nga pibay no. So mo ni para kinrola tong tanan. Okay. Pinta Flores. Taga San Carlos ni Ratan? Baile Hermoso. Okay. Vida. Maudi Colores. Pohon, mato mi nga to, Bilar Hermoso. So, daga kay nyari mo no, taga Bilar Hermoso way. So mo ni ilang kuan. Magpili ta dili. So, kaning te. Pila inyong kuan te kana gatas nga nay unsa na yung native? Kato ni tilawan lang native. Kailan yung native dik? Nag 25. Ang may milk kay tatoy 30. Sige atong tilawan. Akong inom siya bay gatas yun pero kanila lagi nga native ato ni tilawan. So kay ko isa tik. So manay ken mino kung sa San Carlos may kanila mao din yung native. Sikat yun ni Dre Boy sa akong mga kauban sa mga tattoo artist. Ilan ni take? 5. Ano yung pati? Kila tanan te? 25. Sige lang, abot na ng buhok. Paano ko nito? Kabot pa te. Kabot, kuya pa kayo nilo. So nila kinibigay, mapili mo ang ambience ba sa karaan mo style ba? Nagigaya pa siya, di ba yan? Kulag 10. Kuwartin. Pero ha? Te, ini ko malala ko kayo nito. Anak ko diya, kalin kaya. Basta ako nga kung 10. So ano ito na ba nyo? So kining kuan ba? Kining bilihon mo so kuan na ni siya distansya ra ni usa ka lungsod. So unang bilihon mo so dayon San Carlos. So dako ni siya nga lugar. Kining bilihon mo so.
So, bay. Painit sa to. Kubani ko ninyo sa ito nga ini paborito na to nga coffee break. Rock and roll mga bay. So kuan sa bay kanang na-feel ako ang iyang kuan kanang natural lang ang kapayo. Wala ni siya sugar nagisagol pero kung gusto ka nga imong ikaganahan sa yang ikaganahan pait kayo so na sila sugar. Yan na rin mga sugar diha na gusto nimo ibubutan ang sugar. Ay ato na sila bay. Dire samtang katanaw to sa mga kuan dire. Sila mga klingawan diha. So ang ubang mga kuan, ang ubang mga tatua sa Center Mall. Kita niminong sa tag ginagmay nga kuan kape bay. Ano po? Wala na ko. Wala na po. Wala ko talaga kay kabalumangala. Ano man? So pila ka tuig bay nga sige kog ari dire. Paborito mo gini na ko nga ari ko mga prepare mo. Kada ko ani kada November 5 kailang Pinta Flores festival. So man pa ko kibaw sa kuan sa ilang coffee shop mao din. Muni nga silang coffee shop at bangrani sa kuan. At bangrani sa plaza. So, man ni bayad to karon sa Center Mall ato na dito dun sa kuan dito. Dun sa kalihukan dito sa ilang festival. Kuang og system no. Lamat kit ya. Kada tuig mo ko dili dik. Pinmi ko dili kada Pinta Flores. So ko ba no kana maron usam na ni ang kuan sa Pinta Flores. Bayari sabihin. Kay galisod siya. Pahina mo ma'am? Iya. Oh na face pin. Pila. 50 lang. Asa mo pila? Karel. Lingkod mo dong. Face pin ka dong? Ay, Bisa Batman niya ba dong? Batman. Dul. Wala pa rin. ya, ini sa ko, inabo ya. Ito sa ko sa Center Mall. Ha? Sige, sige. Ayayo bay. Ay. Anong kauban ba yun? Ya, nag-abot na din ba yun kanang mga bay, unsay nabandayan mo sa Pinta Flores bay, minamilag na usab no. Sa naglahi sa una. Kay ang kuan karon kanang mulag na naman dito. So na diha mo to, di ba? So mo na bay nga usag is nawa diri. Kay doon naman kay rule sa una ang Pinta Flores sa una katong anak sa Ladia maglingi no. Ya na maglingi na sila diya. Ya
once gani nga musod ka sa lingin, nga tirahan ka itong motor gun, di ka dapat masukpo. Ano yung rule sa kanang sa katong pinaplory sa una. So, puti na sila t-shirt. Nya, og magputi na ganig t-shirt. Once gani magdanga-danga, ready na jud ka magpatira ka. Sa katong ilang murag, ma'am nay ko sa baligya sa una katong motor gun. No, nay kuan eh. Sudlan nila kanang kuan kanang katong lain color ba. So, atong gisod ka dihod bay no ang ilang kuan, ang ilang simbahan nila. Kung gusto mo mudagkot mo, pwede mo anak mo diya mudagkot. So, mga bay, kining adto ta karon sa kuan sa center mo. Laman biya. So, gawas lang ta dito. No, ana dito agi no. Okay, balik mo tungod. So, ano sila kan nimba man kay bay? Nami giulat. Sige sabot ni Pita Flores bay. Nang bali sanay. I-celebrate doon sa kuan. Celebrate sa kuan, November 5 no. So kuan mga bay, doon na may bantayan kung maroon mo San Carlos. Nabantayan ako bay, bawal ang manigarilyo din. Kay tapupon kagid. Ito kayo San Carlos lang kita kalimpyo kay ilang kuan no. Hindi ka pwede dili maglabay-labay og kanang mga kuan mga plastic. Para sa na ba? Documentation din ako ba kung sa lugar nga mga dito. Tanawon ako ng mga lugar kung sa mga nindot ba. Kung Motion. ako i-dokumento ba. Oo. Hindi ko asa ko nga lugar mo kuan. So di pa lang daw kay dito kuguan sa Tagbilaran, Sandugo Festival nila. So, nindot sa dilang kuan dito. Bagora na human sa. Thermal. Kana ko dito. Okay, dati doon tao no. Paggabi. Oh, hanggang gabi. Oy, paano by the way, concert ko na si Andrew A no. So, karong gabi ko no. So akong tanawan karon og makuhan bigyan nato sa Andrew A kay urting murag daghan king tawo na gid. Awas in tawo ni ron kay dili lang daan sa kuan nangapi ko dito. Mga tao dito, nagatang ng mga tao dito. Kaya karong gabi mag-posting na sila daan. So, kon Mayonnaise. abot ang ito. Ha? Bay. Amping mo. Ha? Rakin nilo bay. So, kon bay ato taron sa kuan sa Center Mall. I-kuan ta mga to human na ta. Isita no silang simbahan no, nagampo na sa Ginoo. Okay. So, dili taagi bay no kay kuan. Daghang kay tao kuan gi saratan ang tanang kalsada. Way ka nang sakyanan nga makaagi. So, kita maglakaw lang kita padong dito padong sa Central Mall. So, atak ta dito mga bay.
tao ba no? Sabay lang sa daan eh. Suksok pa sa mga tao. Delikado yan nero, na usang masumbiyan nero. Huro kinig tinagan na ni tanan nero.
at long last ni abot na kita sa dere sa Center Mall. So nagkatag lang ang mga kasikas mga bay. So atong tanawon kasay lindot nga atong spatan ani. Arita dire agis bikas. Simang ko tadi mga bay kay dito dagang itaw dito. Pating uta so nailay ang agian nan diri. Ay da kay awan-awan diri. Dito huot yung mga tao. Rock and roll. Kaya ba na ito na actor din kaya awan-awan kita rin kapita. So mura pagkapahuay-huay da. Medyo ma-relax na diri. Ya, 200. Ihangin na 40. Yung balat. Honorable Queen G. Maniso, SP Chairman on Honorable Bill. Mga bay, pahuay sa kudli kadiyon bino kay murag naluya jud ko sa sikit-sikit ang mga tao. Gikan sa kuan, gikan sa sani dito sa plaza. Ya, lagi kay mo pag-upligid sa kuan. Gikan sa pandemic so daghan gyud ang nausab sa kuan. Gikan sa daghan sa atong ekonomiya, sa negosyo, mga kani matawag man ning imis-imis ning atong kuan. No, asa na ambulant vendor. So karon ba itong katangan karon kay mo man itong nahibaw-an nga mo ko no si Andrew E. So kung kumakaya nino to, pwede ba dyan ang daghan ng tao diya bay? Kana di hawan pa kay naron pero karon gabi ba bay? Awas ning mga tao di tanan. Kana diya. Hawan pa ni diri. Andrew eh. So atong tanawon si Andrew E kung makapahabwa ba siya na ba siya mahimong tabang sa mga vendors diri nga basig si Andrew E may atong ipaabot karon nga mga customer kay Andrew E man dagang yung mga bata mga ana diri. So atong tanawon ni karon ato pa ni katangan karon ug sa ikuan ani. So karon sa pagkakaroon tayo uban ni sa kanyo pauwi sa kadiyo niya lakaw ta karon ta dito na dito kay atong tan-awon karon kanay lang City Hall. Grabe bay, na-amaze ko silang City Hall bay. Ilang City Hall, murag condominium, murag hotel-hotel. Dako pa sa Cebu City Hall. Ika bay, hindi naman kagbiyahe bay. Kita kang City Hall nga nakadako bay. Ang ultimo ka ni City Hall dito sa Cebu City. Gamay lang noon, kaya wala naman na sila space dito nga mapalapad pa. So pagpataas na lang. Pero kanipilin din, dako ano yun. Dako ba ko na sa SM sa mall dito sa Kuan good. Sa kanang unang SM ba nga nasa pier. So ko na kanang inunta mo good news na para nako kay buto sa bot ang ekonomiya sa San Carlos milihok yun no murag naapsan ang ubang probinsya sa kuan mga lungsod dito sa Sugbok. Nga take note mga bay, bantayin ninyo kung mga ray mo diri ayaw gyud mo panigarilyo kay dakpon gyud diri sa San Carlos. Akong kauban kabaw og tago-tago doon na ni nadakpan kauban ako nakabayad og 500. So stricto kay San Carlos na ayaw mo pasagad og labay sa inyong mga sagbot. So dako sa nako gikatabaw no nga ato na lang disiplinaon ang atong kagalingon dili lang kay disiplinahon na atong kagalingon tungod kay dili lang ma'am. Dili lang tungod kay stricto ang sa kalungsod. Bisa kaso ta mga dito hindi kita magpasagad og labay sa atong mga kuwan sa atong mga sagbot. So tangin nyo labay kanong tataon kaya ito ning saloyan isuroy tamo niya padong tangad to. So dahil napita medyo murag ningaw. So
Relax at ka diot. So mao ni ang City Hall sa San Carlos bay. Ako kayo ang ilang kon. Ang ilang City Hall. Yun niya, di ba? Ito nang i-report ko lang. Kaila, gina. Nasakpan ko ni Muda. Lagay ka. Oh, Naon na dol. sige. So, pahuway sa tabi kayo. Eh, ba mo mga kayo, ang akong pahuwayanan, ang akong mga kabarkadahan. Di adri kayo, kani, mo niya itong nakita dito sa, kuhan, dito sa Sandugo Festival. So, niya sila diri karon sa Pinta Flores. After na sa dani, nakalimutan man ko sa mga kuha na itong basa kung say mga kalihukan diri sa itong nasod ato nang suluyon dito ay pagkadaghan na yung hate yung mga bay. Ang baka, lain ang baka. Panggikan sa Facebook kaning mata-mata ko no nasudlan ko ng espiritu ayon ta mo pagtuon ha kay inuplok intaw nga tinuhuan no mupalit mo ani wa gi kanang ibutang-butangan na ginana ko Palit ko ng tayo. Kayo tira yun. Manual. So karong gabi mga bay mapuno na unya ni diri ning mga kanan diri nga galaray. So karon kay hapon-hapon pa man murag medyo mingaw-mingaw ba. Pero ni kagabi yan eh. Kuan na palti na ni naghanang tao diri mapuno na ni tanan diri sa mga customer. Ang nakanindot lang po diring napita mga bay kay dako kasi sila parkingan mga bay. So makita nimo ang ba dito sa unahan. So magdamo sa inyong sakyanan kamong mga tagalagyo. Dako kay tag kaparkingan diri. Pwede sa mga remo diri magdamo og camping tent. Pwede lang mo dili maghigda-higda. Rock and roll. Rock and roll ato tanan mga bay. Okay, mo ni ang gikan sa asa no bay? Okay. So proud kay ta nga paano kanigikan sa Palermoso bay no? Hold up! Okay. Hold up! Rock and roll bay. Shout out, Lodi. Fighter. Mana mo sayo day, okay kayo? Rock and roll. So ilang kabaw bay no? Dili kay kaulo ilang kabaw bay no? Okay lang sayo day? Oh, mana. Okay, rock and roll. Rock and roll. Okay, fighter.
So idol kay natong taga Villahermosa ba no? So ato ning interview no usas na nakasuccess pagkamatay ni Pagsilapit. So ato ning interview no usas ni sa mga nasuspikan sa pagkamatay ni Pagsilapit. Ben, balita mas radyo bay nga ikaw to bay? Ha? So kuan mga benom murag atong mga kauban katag-katag kay nausab lagi ang kuan kining ruta sa ilang kuan. Bay, inahinay sa kog tuig bay. Kita ka dito ah. Iya bay. Ayos ako. Bay, inahinay sa kog kita lang dito. Kira. Amping bay. Rock and roll. Gwapa sa mga customer nya mga kuan sa mga gwapo. Unsa man yung balita ako na dunggan bay nga mura nasuspikan. Nasuspikan man bukas pagkuan Pagsilapit. Parang dog naong no. Bay, that's key of sabi saving kamagong. Headed by our Yari gini na kong gipangita. and Vice Mayor Naglisa ko pangita kay parehamin do mura nag mga abusay. Councilors Honorable Alan Gustilo, Honorable Carlos Manuel Balido, Honorable Mark Queen, Honorable Kinagapon kayo. Iso, SP Chairman Atong on lakit, itong Tourism, pinila kayo. Honorable Wilmer Yap, Atong lakit, Honorable itong- Vicky Cabin, Honorable Jeffrey Hidalgo. And for celebrating this year's remarkable 30th Pinta Flores Ritual. Dagan kayong salamat. This is brought to us by the local government unit of San. Highly respected and credible judges for this year's Pinta Flores Ritual competition. Let's start to know our street dancing judges. Our street dancing judges, we have a graduate of AD Psychology, South Cotabato, NAMCYA performer from 1990, and of course the vector of Adusay, Awit, Dula at Sakyao, Regional Hintag Contest of South Cotabato, using the vector of Kalilangan Festival 2004, of champion of Ultra Pasig City, recipient of Filipino American Exchange for Culture and to San Carlos City, sir. We moving on to our next judge for the street. Moving on to our ritual judge, tourism consultant,
for United Nations, DOT Pacific Asia Travel Association, and Oxfam Excellence Award to be awarded next week. San Carlos City Consultant on Food, Tourism, and our next judge, Sir Mr. Tito Popoy, in elegance. He has the passion in fortifying the interconnection of young people and education as manifested in the school of social freedom. And our judge, Kangwon Province Festival Commission Judge, and Dongangwon Festival Province Commission Judge. And in the Philippines, he is also a most sought-after judge of Cebu Olivia Kawan Festival, San Fernando Giant Lantern Festival, Tago Christmas Symbol Festival. The Human Power Foundation the production costume. She will receive 10,000 pesos literally, and for the best in costume festival, 10,000 pesos with the trophy, best individual 10,000 pesos, best in street dancing 10,000 pesos with the trophy, and best in So ninot ang ilang kilid sa City Hall mga bay kay dunay mga kakahuyan. Dot kayo kuan diri ipahuway. Hindi mo diri bagduyan kay kuan diri bugnaw og safety. May nakakita tag nindot nga lingkuran mga bay ari sa diri huway kadiot. So kata mga bay atong na kuano natuyok na to ang ilang syudad. Pasensya kay murag giubo ko karon. And to our distinguished guest, Sir Gibo Chodoro. Thank you so much, sir, for gracing the Pinta Flores Festival 2022. Headed by Sir Mario Ledesma. Dagan kaayong salamat. So dili na nato dugayon, ladies and gentlemen. They are now giving us the signal. Please welcome contingent number 5, represented to us by Julio Ledesma National High School, Trigo Youth Kara. So niya to nga yaman. Okay, rock and roll bay. Kuan sa karon bay? Pobreng turista sa karon. Ay, pobre. Shout out sa pobre tulista. Tulista naman. Bro. Shout out. Sa inyong tanaw kinsay suspect ni Person Love? Ako. Na. Ikay sunod ha. Duslit eh. Asa ko?
responsible para dili mawala o mapuan tao ng inyong mga anak sa pitig-pitig or over din sa kuan sa atin. So makita-kita na karong gabi para sa atong budyata sa Nobyembre. Ito kawagan payong na ipayong din niya, i-train lang, look for Sir Jeremy. Ang ato ang mga kaigsuunan, ato ang mga bisita, nagdikan sa mga nagkakailangan ng mga munisipyo o syudad, hindi sa Negros Oriental, sa Occidental, o sa ato ang mga kasilikanan ng mga isla, dina sa Toledo City. Of course, ato mga friends na naabit na sa Toledo City. Sa ato ang special guest, niya si Angelo E. Okay, and of course, naabot tayo special guest sa gabi una, masaksihan ninyo ang ato ang mga local talents. Daghan kaayong mga dapat ikapasigar mo ang syudad sa San Carlos City in terms of dancing, in terms of singing, and all. Daghan kaayo ta dito sa San Carlos City. And of course, karong gabi una, amuan yun na silang ihakot para ipakita kung unsa ka-talented ang taga San Carlos. So karong gabi una, iwang masaksihan ang Dance Company Concert Born to Dance. Of course, featuring the local singers. Okay, natin mga local singers na sa akong gikainon kagaina sa mga ato ang hinantaw ng mga rising stars. Wow, grabe ang suporta sa taga San Carlos. So ladies and gentlemen, at this juncture, without much further ado, let's start the party live here in San Carlos City, celebrating the 30th Pinta Flores Festival, only here in San Carlos City. This is the Dance Family Concert, Born to Dance, featuring the local artists. Let's all watch this. Ang kuyog mo din mabangon sa isda. Oh, gikan ba ko kuan? San Carlos mo gikan? Lutaw ko na na. Wa gid siya kakuha di. Wai, sige na ni pasikat ning langgama. Sa siyang river. Ay naman do. Yung nauna ba tapangan ti ka baby, murag galisod mga bayis. Kani kay tulong na sila ka buok. Barkada sa gulo ni dulo.